Hello sa inyong tanan. Dajahaw. Ako day si Jake ug welcome sa atong Bisting channel nga kung diin makatuon kita unsaon pag-story og basic Chinese Mandarin language. So, pag-uwang tanan, ayaw mo kalimot og subscribe o pakipislit na lang buda ng notification bell para updated mo sa atong next video na ma-upload. So, dili na nato dugayon. Ang atong tunan karon is kung unsaon pag-ihap from 1 to 10 in Chinese. Okay, ready na mo? Go. So, sugdan na to. 1 I 2 R 3 三 4 4 5 6 7 8 8 9 9 10 10 Yes, very good. So, isa pa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Very good. Okay. So, kabulo na mo. Karon, tun-an usab nato kung unsa ang ilang hand sign sa number. So, napansin ninyo nga pag-abot sa number 6, lahi na ang ilang hand sign. Okay, so ato ang tunan. E R 3 4 5 6 7 8 9 10 Pag-abot sa number 6, malahi, di ba? 6 7 8 9 10 Very good. So, practice lang ng practice. Makuha na niyo na. Nadira. Okay. So, kana lang sa siguro sa pagkakaroon o see you next video na to. 谢谢，再见。